sa mga ebanghelyo, kasagaran nga akusasyon sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga Parisiyo, akusasyon sa mga Sadusiyo o mga Lebeta, moingon sila nga si Jesus misupak o kanang gilapas ni Jesus ang balaod ni Moises. Pananglitan balaod sa adlaw igpapahulay. Sa ila dili magtrabaho, apan si Jesus nag-ayo sa mga masakiton, nagpalaya sa mga demonyo, o guban pa nga mga buluhaton ni anang adlaw nga gidili unta. Usa ang accusation sa mga Pharisees, sa mga leaders of their community, Jesus is a lawbreaker. Jesus never nga nang maghuna-huna sa pagsunod sa balaod nga gitudlo kanila. Bisan sa pagpangaon, di ba? Daghang mga mo criticize kang Jesus nga ang imong mga tinun-an nangaon nga wa gani manghugas sa saktong paagi. Muna ilang pagtan-aw kang Jesus. Busa, with his disciples today, Jesus clarified and made a point. Mingon siya, ayaw ka mo paghuna-huna, nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises. Wala ako muanhi aron pagtalikway sa pagtulunan ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. Unsa di ay ang iyang pasabot sa iyang pag-anhi. May anhi ako aron paghatag og saktong kahulugan, no? Saktong kahulugan sa mga balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Busa mingon siya nga, ang dili magtuman sa balaod o ang magtudlo sa uban nga magsupak-supak o kanang mulapas sa balaod sa Ginoo, mingon si Jesus, labing iwit sa gingharian sa langit. Apan siya nga nagtudlo nga ang tao mamahimo nga masinugtanon sa balaod sa Ginoo, mamahimong labing dako sa gingharian sa langit. So Jesus made this point nga iyang giingon, wa ko muanhi aron gub-on ang balaod. Mianhi ko aron nga hatagan sa saktong kahulugan ang mga pagtulunan sa mga propeta o ang balaod nga gihatag ni Moises. Busa giingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. So, Jesus clearly stated his side. I do not come to break the law. I come to deepen the law. Unya, he invites and challenges each one of us to be followers of the law. Now, dunay duha ka matang sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Nya, ang Parisiyo ni pili ining usa, apan ang usa unta na mo ay gusto ni Jesus nga. From this level, we move on to the second level. So, the first level of following the law is you follow what is written in the law. For example, iyang gipanghanganlan diri, ayaw pagpatay. So, pagpatay here refers to the actual biological killing. The actual biological killing sa tao. Mao nang dungkabon, pusilon, tukon, hangtod mamatay. Bawal. Mao na giingon sa balaod. Apan unsa may nagtukmod kanimo nga mopatay ka, imong kasuko, imong kalagot, imong kaligot-got ni anang maong tao o sa ilang pamilya. Unya kanang maong tao mo ay gipahimungtan nimo, bisan kanang maong tao way labot sa inyong away sa ilang pamilya.
Unsay nagtukmod ka nato nga mopatay, kasuko, kalagot, kaligotgot, kapungot. Musa miingon si Jesus, gipalawman niya ang panabot. Kung kaniadto giingon ayaw pagpatay, apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom o ang maghingalag kwanggol ngadto sa isig katawo mamahimo siya nga mahiagom sa impyerno. Subot ang ipasabot nga dili lamang gitawag nato nga follow the law by the letter of the law. Ang isa minsan nga follow the spirit of the law. So ang una, following the law by its letter. Kung miingon nga ayaw siya patya, pwede rin mo kulatahon siguro. Kung ayaw siya pagpatya, ayaw pagpatay, pwede rin mo siguro sa kanang buhatan o kanang dautan, apan di lang nato patyon. Ang isa, mingon niyang ikaduhang nga level nga, sunda ang diwa, spirit behind the law. So may spirit behind the law. The spirit behind the law is compassion, understanding, respect, and honor. So mo na sa ang balaod, gihatag manggod ang balaod, dili to make us slaves, but to make us free people. Aron mahimo kita nga giyahan ang atong kinabuhi. Tagaan bitaw ta og balaod. Lagi tagaan tag balaod, di ba? Bisan sa balay na atay balaod, na itong mga gagmay pata, na idagang balaod si nanay si tatay, para asa man na, aron giyahan ang atong kinabuhi. Aron nga kita malikay sa kadautan, dili kita mahitumpawak sa mga dautang mga hiyas, bisyo o uban pa. To guide us, that is the purpose. Apan dunay ka ng panahon nato nga, di ta mulaag kay naas nanay ato sa pakatugon sila o di ba o mapula sa ato sa una pakatulgon sa nato sila unya pagkahuman sa bintana ta mangagi di ta magispultahan kay sa una ang balay di ba katong traditional nga home si tatay ug si nanay namon sa sala matug una di man ta makaagi kay nig abli ato spultahan moagutiot pa man to kay katong mga material sa una. Kamata si nanay si tatay ato tas bintana mangagi kasuway pud mo ana no mao na atong kani bitong pagtuman sa balaod nga letter of the law nga mo ni nga ang mga Parisiyo ang ilang pagtuman giingon ni Jesus nga kung ang inyong pagtuman samara sa gibuhat sa mga Parisiyo o sa ingon ni Jesus dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Usa di ang gusto sa Ginoo. So we move on. Gikan sa kanang gitawag nga pagtuman sumala sa letra sa balaod ngadto sa pagtuman sa unsay spirit of the law. So kumao ni tan-aw nato nga si Jesus is inviting us. For example, ayaw pagpatay. He is inviting us today na look at into yourselves. Kay ang sinugdanan sa pagpangandoy nga imong patyon ang imong isig katawo, anger, resentment, o uban pa nga mga ill feelings nga naa nato. Mingon siya nga, kung masuko ka sa imong isig katawo, look at yourselves. Address that within you. Kay kung atong ka nang i-address ka na nga, halaoy, ako nasuko ko na niya, naglagot ko na gusto ko na ko siyang patyon. Look at yourself and tell yourself, God is in me and God is in him, in her. When I tell that person, it is God whom I heard because God dwells in that person. So mao ni nga, diha pa lang sa first level pa lang nasuko ka, address that anger because when you let that anger grow, it occupies the whole of your mind. Mo nang inigkatog na to, magsige taglimbag-limbag, kaya sige taguna-una sa atong panag-away, sa atong mga hurting words, sa atong huna-huna o karon sa una to pagbaws, huna-huna o unsay atong buhaton para niya. Mao na nahitabo nato, maglimbag-limbag ta.
Di ta makatuog og sayo kay ang atong utok active kaayo og nag-ingon, sige ka na, pause ka na, patya na. Una mo sakay pa si Satanas, may kana, patya na. Na mo bitaw nga ingon si Jesus nga gingon kaniya to ayaw pagpatay apan karon ingnon ko kamo nga ang masuko sa isi kataw taralon so naa natay kaakuhan na natay tulubagon na tubangas Ginoo kung masuko ka naman kay masuko ta kung sa may magawa sa atong baba mo ingon dito nga kung masuko ka sa imong silingan minga nga praise the Lord Marie. Salamat Marie kay nasuko ka nako. Salamat Marie kay imong gikawat akong siling, akong kuan, akong silihig. Salamat Marie kay imong gitapon ang basura nimo. Di magyud kami ngun ana. Usa may ingon mo. Pistik ko yaro sa wak. Diba? Kisa man ingon nimo nga, thank you Maria kay imong gidugangan ang akong basura nga ako tunon. Wa gyud kami nga ana. Yung masuko ka, oy mukirit ang atong baog. Sinako-sako binakid-bakid nga mga hurting words. And that hurting words, magpabulag sa inyong relasyon, mas mulayo pa sa usag-usa. O lain kayo ang pinitik sa iyong imong kasing-kasing. Pero kung ang imong kasing-kasing happy, nindog kaayo ang imong pamati sa imong lawas. If your heart is healthy, your body also is healthy. Mabitaw na kung daghan bitaw tag mga kanang ill feelings diri usahay man tag masakit ko ako sakit una mo tutas doktor mo ingon din tang dok i-check up ko kay na lain ako paminaw pag check up laboratory wa man kay sakit everything is okay man ang resulta sa imong laboratory masakiton lagi ko dok kana dili na sakit sa lawas sakit na sa buot. Mo na ang inyong mga kuan kay ngano man daghan man kag mga di maayo nga gitigom sa imong kasing-kasing. So mo na bisan pag magpa-laboratory ka, di gyud na makitaan kay ngano man sakit man sa buot, dili man na sakit sa lawas. No. Mo na take care of your heart. Na tanaw na to nga ingon si Jesus nga, uy, kung mao gani na, muadto gani ka sa simbahan, sa una magudang ila usaray ilang temple. Di para sa ato karon nga aran daghan ang simbahan. Mato ka dito na mga parokya pikas, pila lang ka distansya, pila lang ka kilometro, na anak pilain ka parokya, na makasimba ka. Sa ula, sa ila, usara gyud ka buok ang simbahan, kanang Temple of Jerusalem. Nya, mingon si Jesus nga, oy, kung muadto ka simbahan, musimba ka dito, nagdala ka sa imong halad, kaysa ila mong God, ang matag usa nga musimba, nagina sila bit para sa Ginoo. Pasalubong ba mumuli bitaw kanay pasalubong nimo. Sa ila balaod nga magdala gayud og halad ang matag usa para sa Ginoo abot sa iyang paningkamot. Unya pag-abot dito, mingon si Lord nga, oy, inigduol nimo sa halaran, dala nimo imong halad. Nakadumdum ka nga, nasuko manday kas imong isig kataw, o nasuko manday kas imong apo, nasuko kas imong kanang umagad, o binalay, biya isa ng imong halad, ibutang na din ha, kay dili ka angayan nga muduol sa Ginoo, ang buhatan na, bilin na, ato siya, tuwa dito dapit naglingkod, o tuwa dito dapit naglingkod, atua, o naingon nga, Nak, I'm sorry, Nak, I have forgiven you. To make your offering to God, pleasing to God. Ngano di ay, ang balaod is about relationships. It's not about distancing ourselves from others, but it is about relationship. Mo bitaw nga, ang unod sa balaod, love, compassion, respeto, honor. I-honor na to ang uban. In fact, si St. Paul miingon sa iyang letter nga, consider others greater than you. Nabaliman kay consider myself greater than them. That's pride. So kung mao ni tanaw na to pa nga, hala, inig-abutin ako di sa laran, ako sa ni karong biyahan kay pangitaon ako to. Okay ra kay sa ila kay naara din ha. Sa ato, simba ka diri, nakadumdum ka nga, hala oy, ako na giaway ta akong silingan. Wala ba to mo simba ka diri ba to hinimbahon? Naana mo ko diri, naana mo ko simbahan. Sabihin buhaton, pangayog pasaylo si Ginoo o pasaylua siya sa iyang sala bisan kung wala siya physically karon diri.
Forgive that person, and when you forgive that person, that forgiveness is not only at this time. That forgiveness is until sa umaabot ng mga tuig, umaabot ng mga katuigan sa inyong pagpuyo ng kalibutan. You do not forgive your brother or your sister just for this hour. You forgive that when you forgive the person, forgive that forever. Dili kay Lord, akong pasayloon ang akong silingan, Lord, karon lang yun kay muhalat ko karon Ginoo, mosimba ko, forgive na ko siya, pag-abot sa balay away lang gihapon mo. Di pwede. When you forgive, forgive. You forgive them not because they deserve your forgiveness, but you deserve to be pleasing before God. So mo natanaw na to ba nga, hala, mo gipalaw man na ni Jesus. Gipalaw man na ni Jesus. Mo ingon si Lord nga, wa ko mo anhi aron bungkagon nako ang balaod ni Moises ug ang pagtulon-an sa mga propeta. Mi anhi ko aron palawman nako kay aron masabtan og maayo. Nga pwede man nga kana din no, pwede man sa atong pamilya nga wa ta magsiningkahay, wa ta magpinatyanay, wa ta magsinumbagay, pero ang atong kasing-kasing puno sa pagmahay, puno sa kasuko, kalagot, kaligot-got, kapungot sa imong kauban sa balay. Pwede po nga sa mahitabo sa atong katilingban, nga wa man tuod ta nang giaway, wa man ta nagsinumbagay, pero wa tay maayong buot, wa tay tingganay. Mo ni gipalaw man ni Jesus ang balaod, kay ang pagsunod sa mga Parisiyo, letter of the law. Apan ang buot ni Jesus nga ma-internalize na to ang balaod. Mura bitaw pud sa ato no nga masabtan nato ba pananglitan mo na itong mga doktor nga bawal na ni ha kini kay na kay kuan ma likayan kini likayan kung mukaon ginagmay ra ha na sige na kining mga masakiton kay magbagot di ta pa sikap doktor kinyan nito di ta mato doktor kay bawal na punta dito pero what is that for? That is for your good. Kung gusto ka nga mahaba-haba pa ang buhay, sunda ang prescription. Kung gusto ka nga ma-shortcut ang buhay, lapasa ang prescription. Kisa may gusto na nga ma-shortcut ang buhay. Wag yun hands up sa usa ka buok. Kinsa may gusto pa nga mahaba-haba ang buhay nato sa mundo. Naglibog ng Ginoo kay wag gyud ni hands up. Tanaw na to ba nga, uy, unsa may makapahaba nitong buhay kina mao na nga the law is given to guide us. Si Jesus gipalawman aron nga dili ka matulog nga bugat ang kasing-kasing. Kay kana ra bang sige taghambin sa atong kasing-kasing og mga bugat nga mga bad feelings daman-damanon pagkagabi. Daman-damanon nato sa duha ka tawo ba. Sa una mga tuog di ba kana mang tapad sa kanang sa sala o sa kwarto tapad naman to sa una. Kanang iyang isang kauban sa balay kay iyang kauban sa pagkatulog daghan magkontra. Nagdamgo pagkagabi nga sinumbagay. So gisumbag niya ang iyang kauban nga natulog. Una pagmata huboy na yung taong dagway sa katong sa kakauban. Pagmata, ay sorry kay nagdamgo ko nga nagsinumbagay. Basta daghan ka gihambin nga di maayo, urom-uromon yug ka. Kanang damgo-damgo ka nga nag-away, luoy kayo imong tapad. So kanang ba nag-asawa nga magsigig away, pagtarong kay basin og magdamgo mo, masumbagan ang imong kauban pagkatulog. Mo nang ang mga banaw asawa karon magtagsa nagkwarto. Dili na mag-ubay kay nganuman sige mag-away. But when we follow the spirit of the law, the spirit of the law is love. Dili ganahan nga magbuwag og tulog. Pero kung ang atong pagsunod para sa pagsunod sa mga Parisiyo, letter of the law, ganahan gyud ta magbuwag og kwarto. Kinsa may managtiayon nga nagbuwag nagkwarto? Wa kay musulti. Kinsa may managtiayon nga magtupad gihapon sa pagkatulog bisag senior citizens na.
Ana ba nga nindot kayo na matulog ta nga gaan ang kasing-kasing. Usa ingon si Lord, wa gyud taon ko muanhi oy aron gub-on nako ang balaod ni Moises. Mianhi ko aron palawman ang pagsabot sa balaod ni Moises. Manindog gyud ang tanan ug ato karong